Muna ingon ako sa inyo ha, nga dili gyud dapat mag-away ang mag-asawa kay ang inyong anak ang makaluluoy, di ba? Oh, tanaway na ni oh. Oh, di ba? Kung yan inyong anak, yung pakanon. Kung yan yung suro sa inyong anak, sure gyud ko mag-away gyud mo. Oh, wa giliwa. Kanang bata ba mura grabing buyag, wala gyud tangtang ang buyag. Amot lang. Sige na. Salamat ka sa paglanaw. Hopefully di gino mag-away ha. Kaya kung mag-away mo, inani resulta sa iyong anak.